kung walay klase. Paanhion ko ni Papa diri sa among uma. Tan-awa ning bataa, perting lagsika. Perti pag yung lamian ning Easter apple diri Mayong adlaw, kay nag-vlogger naman ang tanan. Ug ang ingon ani nga style sa vlog akong nakalimtan. Kaya ang pag-edit-edit og YouTube Shorts naman pod ang akong gipukusan. Paki-subscribe di ay sa akong YouTube channel nga Jmerd Katyo Channel. 25 ka minutos di ay usa maabot diri sa among uma kung lakawon. Usa ta maabot didto sa among uma moagi patak og kabaknitan, kabatuan ug uban pa nga lisod nga dalan. Pero walay problema kay makakaon man gihapon ko og Easter apple ron. Pag-abot na ako sa among uma, nasuguan dayon ko ni Papa diri Pagkahig aning mga sagbot nga perting daghana. Timelapse ra nako para murag daling nahuman pero perti ditong dugaya. Hangtod nga gikutasan og gikapoy nagyug ko diri ug nipahuway sa ako diri sa among kamalig. Pagkatiod-tiod kay magpalunang naman og karabaw si Papa, mukuyog na pug ko niya diri Pero sa pagkatinuod, ang tuyo nako diri mag-vlog-vlog ra. Tanawa ra guning karabawa, perting lipaya, pero biyaan sa namo na siya. Tanawa ra guning lugara, perting lasanga, pero naay swimming pool diri sa kilid nako nga perting gamaya, lantawa. Kung muanhi ka diring lugara, maglisod jud ka kay perti mang batuana ning mga dalan diri Pero sa daira kay mokaon ra ko Star Apple. The mission is starting. Pagkahapon, muadto nami kay manguha nami Star Apple. Tanawa guning mata ha, murag katulugon pa. Kay bago pa maguning ni mata, pero kaning baba o kaning nawong nagkatawa-katawa na, ka-excited na kaayo. Bisag libon kaayo og daghang sagbot, agion ra gihapon para ra gyud makakaon og Star Apple. Samtang naglakaw ko, atong hisgutan ang akong YouTube channel. Diri ninyo makita ang akong edit-edit nga mga YouTube short. Tangin ninyo ang akong mga video kay kasagaran mo post ko diri kada semana. Tawa ra gud nga shorts nga akong gi-edit. Kaning bike nakalit og kahimong robot. Ingon ana ang akong mga YouTube short. Balik ta diri sa akong paglakaw padulong og kuhag Star Apple. Tan-awa ra gud na si Papa diha excited na pug kaayong manguha og Star Apple. Tan-awa iya nang iitsa. Pero ako nag-vlog-vlog ra. Pero pagkatiod-tiod, mukaon ra. Awag ko ning mga bunga ha. Perting lamia, kinsa may dili ganahang mukaon ana. Maunang ganahan po ko sa view diri sa mga kasagbutan. Nag-video-video po ko diri Kay gitsahan naman ko ni Papa, nya lami po kaayong kanon ning Star Apple ni kaon na dayon ko. Ay, ako'y pahinumdum sa imuha kay basing malimot unya ka. Paki-follow di ay sa Facebook page nga Jmerd Katyo. Pero balik ta aning mga bunga nga nangatagak diri Di ba fertig yung lamia? O nang gisulod na nako sa plastic. Dako kayo kog pasalamat sa imuha. Tungod kay naabot ka sa last part aning video ha. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Maraming salamat. Paki-follow, subscribe ug share na lang.